Sa laing balita, 4 milyones nga drogas na nakuha kini dito sa Tagbilaran City sa Lalawigan, Bohol. Reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Daghang salamat sa mga batang nahimong sa Bohol Province. Muabot sa 4 milyones pesos nga balor sa gituhang Cebu ang nasakbit sa mga hente sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 Bohol Field Unit ato sa gihimo drug pass dito sa Purok 6 Barangay Kugon, Tagbilaran City, Province sa Bohol. Ang nagpanggila nga si Christopher 26 anyos, usa ka laborer o kasatangan nga mulapi sa nasgutang lugar kuyog sa gihimong drug bust ang mga sakop sa Maritime Police o Tagbilaran Police Station ato sa pagpangronda nasakbit sa PDEA BFU ang 12 ka dagkong putos sa gituhang Cebu nga gibada-bada nga motimbang nga tulasab sa 600 gramos sa nga mokitinad gini nga tulasab sa 4 milyones pesos kini subay sa standard drug price ang gihimong pagpangronda kini subay sa impormasyon nga darawat sa PDEA gikan sa Osaka confidential informant. Matud ni Leia Alcantara anting baba sa PDEA 7 nga Osaka simana ang gihimong case build-up og nasuta nga kini mga suspect magadispose og usa kilo nga Cebu matag semana gihulagwa sa PDEA 7 nga malakip o nalakip sa newly identified drug lord personality o drug personality ang suspect apan niadtong tuig 2024 nalagpag kini sa kaso kadapig og naka-apply og plea bargaining. Kaso kalabasan sa Section 5 og 11 Article 2 Republic Act 9165 o kalabasan sa Dangerous Drug Act of 2002 at bangon sa maong dinagpan. Report sa PDEA BFU sa Bohol Province. Katropa, ay magkalimot ihapon sa magaplas kadunay sa Santong Rebelwell. Magkatabang kini labi na katundo ni mga panahot sa lawas. Ihaplas sa ang Santong Rebelwell, hindi mo sa yasto nga palitan mapalit sa pamasag butika sa iyong lugar. Alang sa nagkaasang Pilipino para sa Pilipinas ng katropa. Benji Talisik, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.